You know what? Sa presence ni Lord, dinha na available ang tanan. Available ang imuhang kalinaw, kaayuhan. Available ang purpose o ang plan ni Lord sa imang kinabuhi. Nasiguro yung uban sa inyo, dili. Mauwaw ka na mo dahil kang Lord. Feeling ni may mong prayer na nalang sa kisami. It seems like mauwaw ka na, mura kag sa Samaritan woman, baparehas mo ba? Sin and shame. Gikulong ka. But karon, the Lord is telling you, kung kaya banhawon sa presensya sa Dios ang patay, unsa may imposible, dili ba kaya ni Lord banhawon ang mga nangamatay sa imong kinabuhi? Nangamatay sa imuhang kasing-kasing, nangamatay nga mga relasyon, namatay nga imuhang kasuod diha sa Dios. Ang uban sa inyo dire, gusto kay kabundayig si Ginoo, pero naakaani nga attitude, Lord, lisod na kay isulod sa presensya ni mo. Oh, the Lord is here today. And the Lord is telling you, come, my child, collide, bangga lang, tagpo lang. And when you collide in His presence, you're healed in His presence. Tanang bakak sa yawa, hilis sa presensya ni Lord. Tanang kauga sa relasyon will be watered in the presence of the Lord. Would you lift up your hands and your heart to Jesus today? I'd like you to understand this. The more ni mo tutukan ang mga wala sa imo, the more ka nasaag sa purpose ni Lord sa imo. Ayaw na sig tanaw sa mga nangawala. Kay mas daghan ang umalabot. Ayaw na sig tanawa ang mga bukat sa imong kinabuhi karon. Tutuki lang sa ang presensya sa Dios. Let's worship Him. The God that we're serving is alive. Nayo sa kabutang wala kang Lord. Dili gina ni Lord mahatag kay wa man siya. Ug mao na ang imong pagdayig. When you give your worship, that is when your worship and His presence collide. Maunay mo bangga, maunay mo tagpo, maunay ipaabot ni Lord nimo. Wala si Lord matarantar sa imong ginagian karon. Wala si Lord matarantar sa imong problema karon. Pero nagpaabot si Lord sa imong dayig karon. Would you give Him that? Ayaban ni mo muhatag og dayig kang Lord, the worship that He deserves.